May buta ka na itong tanan, mga kaigsunan. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos sa walay katapusan. Salamat sa Ginoo nga hangtod karon, mga kaigsunan, buhi paghihapon ko. Hallelujah. Kamo, nalipay ba mo, nagpasalamat ba mo sa Ginoo nga buhi pa mo hangtod karon. Hallelujah. Takos ta ug angayan ta nga magpasinog sa Ginoo, mga kaigsunan, tungod kay ang aton Diyos, tungod siyang gugma kanato. Hangtod karon mga panahon na buhi paghihapon ta. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa privilege ngayong gihatag kanato, opportunity ngayong gihatag kanato, kaigsunan, nga ato siyang maalagaran sa ato mga kinabuhi. We are the selected few. Kita mga pinili, gamay ra. Pinili ta sa kadaghang mga tao sa kalabutan, mga kaigsunan. Usa ka nga gipili sa Ginoo. Hallelujah. Dili ta ng tao nagalagad sa Ginoo, mga kaigsunan. Kadaghang mga tao sa Surigao City, Surigao del Norte, dinhi sa Dipata, pero maihapra nato ang mga tao nagalagad sa Ginoo. Amen? Be, tanaw na to. Okay, sa may tagalipata din, taas kamot. Ramag 20, yung mga tao nga naslipata, nagpuyo. At taga Surigao, tanaw to, pila ka buok, taga Surigao niya dinhi. Gamay ra. Ramag 15 pod. Pero, amo taga dis ading uwan, ko kibaw. Ako kibaw, ining uwan, kay lipata og Surigao na nga taga dito sa kuan, sa Diaz, sa Ipil, sa Babwa, Punta Bilar. Na dinhi, bekin sa manto sila be, tanaw na to. Nabay taga Diaz, Barangay Diaz, Barangay Ipil, Barangay Babwa, Barangay Punta Bilar, ni apod. Hallelujah. So, kita din sa awanan, mga kaigsunan, more or less, may ko maabot ta o mga 70 kabuok. 70. More or less 70. Kita din So, ikumpara na to sa atong population sa Surigao del Norte, Surigao City, Pines, Lipata. Na may makasimbahan dito, daghan mga kasimbahanan. Pero, makaigon mo ko mga kaigsunan nga, sa mga simbahan nga gagmay, tingali ang musto sila, mga 20, 30. Pinagdaghan na. Simbahan, doon ay maabot sila o mga 60. Ewan ana. Tungod niya sa atong kahimtang karon nga, doon na tayo social distancing. Naglayo bitaw ta, managtiayon, layo, tag-isa kadupa ang distansya. Diba? Kita ni mo, mga kuhan. So, ingon na niya atong kahimtang may kaigsunan. Pero tungod sa gugma sa Ginoo, hangtod karon buhi paghihapon ta. Amen. Atong palakpakan ang Ginoo, kaigsunan. Ang tao makasasala, kaigsunan. Amen? Ang tao makasasala. Nagaygon ang pulong sa Diyos sa Roma Kapitulo 6, versikulo 23. Kay ang suhol sa sala, kamatayon. Kung ang mga tao nga nakasala, gihukman pa sa Ginoo diha, nakahilis na ang mga tao sa kalibutan. Amen? Kung ang mga tao nga nakasala, gikuhaan pa sa kinabuhi sa Ginoo, mga kaigsunan. Apil na ta ni kay makabuhat nato sa sala. Amen? Wa na tata din Pero nganong ni apa mata din bisan kung nakabuhat og sala, mga kaigsunan, nakasupak tas kabubuton sa Ginoo, ang Ginoo sa kanunay nagatiman kanako, naghatag kanako kinabuhi. Tungod kana sa gugma sa Ginoo.
Nga na ang gibuhat sa Ginoo sa kalibutan nga kaigsunan. Sa matarong sa dautan. Matarong siya nga Dios. Nga maghatag siyang hukom sumala sa iyang kabubuton na kaigsunan. O ang iyang hukom sa mga tao matarong. Amen? Matarong. Ato mensahe karon nga kaigsunan naghisgot ni mahitungod sa matarong nga hukom sa Dios. Atong makita nga atong teksto diha sa Roma kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 16. Okay, basahon nato. Nagaigon dinhi ang mga pulong sa Dios. Busa ikaw, walay ikapangulipas o tao, bisan kinsa ikaw, nga maghukom sa laing tao, kay sa imong paghukom kaniya, sa imong kaugalingon, nagahukom kag silot, kay ikaw nga naghukom, nagabuhat man usab sa maong mabutang. Nahibalo kita nga matarong ang hukom sa Dios batok sa mga nagabuhat sa maong mga butang. Nagdahom ka ba o tao nga makaikyas ka sa hukom sa Dios? Ikaw nga nagahukom sa mga nagabuhat sa maong mga butang nga imo usab nga ginabuhat. O ginatamay mo ba ang kadagaya sa iyang pagkamapuanguron o pagkamainantuson o pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga ang pagkamapuanguron sa Dios alang man sa pag-agda kanimo sa paghinulsol apan tungod sa imong kagahi o pagkadili mahinulsolon sa kasing-kasing nagatigom ikaw og kapungot nga tagana alang sa imong kaugalingon alang unya sa adlaw sa kapungot sa diha nga igapadayag na ang matarong nga hukom sa Dios. Kay siya magabalos ra sa matag usa ka tawo sumala sa iyang mga binuhatan. Kanila nga uban sa pailob diha sa mga maayong pagbuhat. Nagapangita sa himaya ug sa kadungganan ug sa pagkadili mamatay. Kanila maghatag siya kinabuhi nga dayon. Apan aduna unik mas kasuko ug kapungot alang sa mga malalison og wala magsunod sa kamatuoran, kundili nagasunod hinuon sa pagkadili matarong. Aduna unyay kagulanan og kasakitan alang sa matag usa katawo nga magabuhat og dautan. Alang sa Hudiyo una sa tanan ug unya usab alang sa Gresyanhon. Apan aduna usab unyay himaya og kadungganan og kalinaw alang sa matag usa ka tawo nga magabuhat og maayo. Alang sa Hudiyo una sa tanan ug unya usab alang sa Gresyanhon. Kay ang Dios walay pinalabi. Ang tanang na nagpakasala nga walay kasuguan, mga laglag nga walay kasuguan. Og ang tanang na nagpakasala sa ilalom sa kasuguan, pagahukman pinaagi sa kasuguan. Kay dili ang mga nagapatalinghog sa tubangan sa Dios. Kay dili ang mga nagapatalinghog sa kamatuoran maoy matarong sa tubangan sa Dios, kundi ang mga nagatuman sa kasuguan mao ang pagkamatarong. Kuntuman sa kinaya sa mga hintil nga walay kasuguan, magabuhat sa gimbutan sa kasuguan, nan sila kasuguan na alang
sa ilang kaugalingon bisan wala sila'y kasuguan. Sila nagapakita nga ang gimbutan sa kasuguan naisulat diha sa ilang mga kasing-kasing ug ang ilang tanlag usab magapamatuod niini ug ang ilang nagakasumpaki nga mga hunahuna magasumbong o tingali magapangulipas ba kanila. Unya, sa maong adlaw, nga sumala sa akong maayong balita, paghukman na sa Dios ang mga tinaguan sa mga tao, pinaagi kang Kristo Jesus. Sa ako nang ikaingon makaigsunan, tungod sa gugma sa Ginoo kanato, hangtod karon buhi pa kita. Nga bisan sa atong pagkamakasasala na kaigsunan. Doon ay mga panahon nga kita mapakya sa Ginoo, makabuhat ka ng sala sa Ginoo na kaigsunan. Pero ngano hangtod karon buhi pa man gihapon ta. Tungod kay gihigugma kita sa Ginoo na kaigsunan. Tungod kay ang Dios maayo man o mapuangoron. Iyang gipugnan makaigsunan ang iyang hukom para paghatag sa mga tao sa higayon nga sila mutalikod sa ilang mga sala. Kung magsusita sa atong kaugalingon makaigsunan, lisod ba yan atong susihon na atong kaugalingon? Kaya makita mo nato ang atong binuhatan kay kita na sayod ta sa atong gibuhat na kaigsunan. Sa tago man sa dayag nga atong gibuhat, nasayod ta. Amen? Mas malisod nga kung kita atong dalhon ang atong kagalingon ngadto sa Ginoo, nga ang Ginoo mo pasultion nato kung unsa ang yan mausab sa atong kinabuhi, malisod na kaigsunan. Mas malisod na kasi magsusira ta. Kung ang Ginoo na mo atong pasusihon sa atong, sigurado ta nga ang tanan detalye sa atong kinabuhi na kaigsunan ipadayag sa Ginoo. Kita makaistuhanon, kinahanglan tang mo sugilon atong ikumpisal ang atong mga sala ngadto sa Ginoo, atong ang kunon na ang atong pagkamakasala, pagkamalapason na kaigsunan. Ngano man aron kita makabaton og kaayuhan, makabaton og kagawasan mga kaigsunan. Nagingon ang 2 Pedro kapitulo 3 versikulo 9. Mingon diha Apolo sa Ginoo. The Lord is not slack concerning His promise. Ang Ginoo bahin sa iyang saad. Ang Ginoo dili langay-langayan niya anang paglangay-langay nga maoy pagpasabot sa uban. Hinunua siya mapailubon kaninyo, nga wala magtinguha nga adunay mahanaw, kundili nga ang tanan makakabot unta sa paghinulsol. The Lord is not slack concerning His promise, as some count slackness, but is long-suffering to usward, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Hilabihan ang gugma sa Ginoo. Buot sa Ginoo nga kita, labi na ning kauhuliang mga adlaw. Panahon sa kalisod na kaigsunan,
panahon sa malisod nga panahon nga atong atubang karon, kinahanglan ta magsusi kanunay sa atong kaugalingon makiigsunan. Kinahanglan na atong tanaw na atong kaugalingon kung kita takos ba sa mga mata sa Dios. Sa kadaghang mga panahon, giwarningan ta makiigsunan. Nga dili karon ang panahon sa pagtiaw-tiaw sa pag-alagad sa Ginoo, kundi panahon karon nga atong alagaron ang atong Dios nga matiud-anon sa kasing nga pag-alagad na kisunan. Amen. Wala ta may balo sa atong ugma. Kining hukom sa Ginoo ang makaigsunan, binasi sa kamatuoran o pagkamatarong kasya magahukom diha sa pagkamatarong o sa hustisya. Doon ay hustisya, pagkamatarong. Nga naman, tungod kay ang Diyos matod pa Salmo 9, versikulo 8 makaigsunan. Mingon diha, siya maghukom sa kalibutan diha sa pagkamatarong. He will judge the world in righteousness. O bingon pa ang Salmo 89, versikulo 14, may kaigsunan, ang pagkamatarong o ang hustisya, mao ang patukuranan sa trono sa Diyos. Nga nga bisan tuod nga ang Ginoo dili dahil mo silot kanato makiigsunan sa atong sala nga nabuhat. Pero kini nga hukom sigurado gayud nga mahitabo makiigsunan. Sigurado gayud kini nga hukom mahitabo makiigsunan. Wa ta masayod kung ano sa maning hukom mahitabo ubahaton sa Ginoo. Pero kita nasayod nga wa gibisag usa nga makalingkawas gikan sa katapusan nga pakigtagbo sa tao ngadto sa iyang binuhat. Mingon ang pulong sa Ginoo makaigsunan sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 10. Kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron matag usa magadawat sumala sa nabuhat siyang lawas maayo o daotan. 2 Corinthians chapter 5 verse 10. For we shall all appear before the judgment seat of Christ. Mga tubang ta sa hukmanan sa atong Ginoo Kristo makaigsunan. Aron atong dawaton sumala sa nabuhat sa atong mga lawas may maayo man kini o daotan. Roma kapitulo 14 versikulo 12 may kagsunan nagingon diha mapulong sa Ginoo. So then every one of us will give an account of himself before God. Sa ingon ni ana, ang matag-usa kanato magahatag unyag husay ngadto sa Dios mahitungod sa iyang kaugalingon. Amen. Sigurado gyud nga kini nga hukom makigsunan atong atubangon sa huwis. Amen. Ang atong huwis makigsunan si Ginoong Kristo. Way laing hatagan sa Ginoo makigsunan sa gahom sa paghukom sa mga tao. Kung dili ang atong Ginoong Kristo makigsunan. Kung mga tubang naon yata sa
huwis. Unsa may atong paaboton, unsa may atong ma-expectar kung mga tubang ta sa huwis na kaigsunan. Ha? Kung naadaw atubangan sa huwis, unsa may atong gi-expectar gikan sa huwis. Hibalo mo? Ang atong gi-expectar, ang atong ma-expectar sa dihang mga tubang tasawis, mao ang iyang pag-ingon kanimo nga ikaw sad-an o ikaw walay sala. Amin. Mao na siya. Ang tanan nga naasulod sa wanan sa korte na kaigsunan, labi na atong akusado. Kay kita, giakusar ta sa yawa may kaigsunan at tubangan sa Dios. Panahon ni Job. Si Satanas may kaigsunan sa kanaog. Sa kakanaog. Ang sa langit, ato siya sa kalibutan, nagsuroy-suroy siya. O sa bayang gibuhat. Gipagutana siya sa Ginoo. Di sa kamanggikan, siya nagsuro-suro ragod sa kakanaog. Giingnan sa Ginoo si Satanas. Imo bang nakita na akong alagad kasi Job? O siya, nakita man ako na. Lagi. Sa nag-alagad siya nimo tungod kay imo man siyang panalipdan. Gikural man nimo siya, gitagaan mo siya tanan. Ba? Naa siya tanan. Mao nang nangalagad siya nimo. Pagtanaon ta kung mabadaan siya. Dala makabutanga. Alagad pa baka. Okay. Okay. Bata. Pero si Job na kaigsunan, wala gad siya magpasipala sa Ginoo. Wala gad siya mubiya sa pag-alagat sa Ginoo. Nakuha man ang tanan niya kaptangan ang manahal sa kinabuhi. Wala bot siyang asawa. Dihari ang asawa. Ang mga anak kaptangan niya tanan mga hayapan. Mga wala gikan kanya. Pero mingon siya, ang Ginoo maoy naghatag o ang Ginoo maoy magabawi. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Kita na kaigsunan ang atong paboton sa dihang mga tubang ta sa kumanan sa Dios. Mao ang papinaw sa hukom sa Ginoo sa ato. Sumala sa gibuhat sa atong lawas may kaigsunan, maayo man o dautan. Pabation ka sa hukom sa Dios. Kung moingon ang Ginoo sa imo nga, wala, you are not guilty. Madawat ka sa ganti alang sa mga tao nga dili, wala sala. Kung moingon ang Ginoo sa imo, guilty ka, sad-an ka, madawat sad nimo. Ang hukom sa Ginoo, daily reward, hukom sa Ginoo sa imong gibuhat. Roma Kapitulo 2, versikulo 7 sa atong teksto na kaigsunan. Ang Ginoo sa ayang matarong nga hukom sa mga tao, nagaingon dinhi sa pulong sa Dios. Kinabuhing dayon ngadto kanila nga sa mapailubon og sa makanunayon nga nagabuhat og maayo, nagapangita sa himaya kadungganan og dili mamatay. Kinabuhing dayon ang iganti sa Dios ngadto kanila. Og sa Roma Kapitulo 2, versikulo 8 may kaigsunan, para kini ni adtong
hinukman sa silot. Mudawat sila sa kasuko o kaligut-gut sa Ginoo. Tungod kay sila, matod pa sa pulong sa Ginoo. Tungod kay sila malalison o wala magsunod sa kamatuoran, kung dili nagasunod hinuon sa pagkadili matarong. Kung atong i-define ang pulong matarong may kaigsuonan, kinsa man ni matawag matarong? Kinsa man ni tawag matarong? Gihukman kita sa Ginoo may kaigsuonan, mingon na pulong sa Dios. For all have sinned and come short of the glory of God. Kay ang tanan nagpakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Nakasalata og dili gud ta makaabot sa kaniraan sa Ginoo nga kisyon tungod kay ta makasala. Pero nangita ang Dios og pamaagi solusyon sa atong pagkamakasala. Sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23. Kay ang suhol sa salama o kamatayon apan ang gasa, the gift of God, ang gasa sa Dios, mao ang kinabuhing dayon pinaagi sa anak nga si Ginoong Kristo. Ang tao mahimo lang matarong kung anay Kristo sa ilang may kinabuhi na kaigsuonan. Munang kung kita mga lagad si Ginoo, sigurado nato nga si Kristo naasulod sa ato mga kasing-kasing. Aron kita magkinabuhi kanunay nga matarong may kaigsuonan. Dili kay tarong-tarong ra, matarong yun nga kinabuhi. Amen? Pero kung imong ihiklin si Kristo sa imong kinabuhi, ang tanan imong pagabuhaton ng Kristoan, dili gyud tarong. Dili ka mahimong matarong. Kaya ang maghimo kaniyong matarong, maura ka Diyod si Jesus, nga na magahari sa imong kinabuhi, magatudlo kanimo sa imong pagabuhaton sa matag adlaw. Mingon ang pulo si Dios, gawas kanako, wala kamoy arang mahimo. Bisan nun sa itong tarong-tarong may kagsunan. Mubalik lang gihapon da sa atong karaan nga kinabuhi kung wala si Kristo sulod sa atong mga kasing-kasing. Mateo kapitulo 25 may kaigsuonan. Akong basahon din mga pulo sa Ginoo para doon na tayo makutlo nga nindot nga pagtulunan nga gisugilon sa Ginoo sa ato mga kaigsuonan. Mingon din Mateo 25 bersikulo sugod sa bersikulo 34 na kaigsuonan. Okay. Mingon din mapulong sa Ginoo. 34. Og ang hari magaingon kanila diha siyang tuo. Aron ta masayod sa kining tuo og wala, mabasahon ako pagbalik sa bersikulo 31. Og inigabot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya, og sa tanang mga manlunda, og ang tanang manlunda uban kaniya, siya mulingkod diha siyang mayong trono. Mulingkod ang anak sa tao, mao si Ginoong Hesus, diha siyang trono. Unya, og sa iyang atubangan, pagatapukon ang tanan kanasuran, og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa. Maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Okay. Versikulo 33.
O ang mga karnero ay ang pinigon sa iyang too, mga karnero. Kaya mga karnero makikisunan, malumuno siya masug tanon ng mga hayop. Dili ni siya musungag. Bunala ni mo siya, mutugin na siya. Mutuman na siya, asan ni mo siya. Mandaran. Asan mo siya pasubaya, mutuman kina siya. Ha? Mao ni mga maayo. Mao ni mga taong matarong. Okay. O niya, mingon din sa versikulo 33, apan ang mga kanding, anha siyang wala. Mga kanding. Ibalo mga kanding, mga kisunan. Dua-dua ko na kanding, di ba? Sungagon lagi ka. Hikapan lang uob, idasok lang uob, may gahik ag uob, sungagon hinong ka. Di ba? O niya, katawaan pa kami. Katawaan na kas kanding. Di ba? Dili mati sa imo. Mao ni sila maggahig uob. Ha? Maggahig uob. Mga kanding. Mga taong dautan makisuna magahig o. Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang too. Mga karnero. Katong matarong. Umari kamo o mga dinaig sa akong amahan. Panunda ninyo ang ginharian nga gitagana alang kaniyo sukad pa sa pagkatugod sa kalibutan. Kay gigutom ako og inyo ako nga gipakaon. Gihawa ko og inyo ako nga gipainom. Nadumulong ako og gihinangop ninyo ang pagpasaka kanako. Hubo ako og inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako og inyo ako nga giduaw. Nabilanggo ako og miadto kamo kanako. Og kaniya mitubag ang mga matarong nga na nag-ingon. Mga matarong lagi ni sila. Mitubag ang mga matarong nag-ingon. Ginoo, kanus aba kami makakita kanimo. Nga gigutom, ug amo ikaw ang gipakaon. O giuhaw, ug amo ikaw ang gipainom. Ug kanus aba kami makakita kanimo. Nga nadumulong, ug amo ikaw ang gipasaka. Uhubo, ug amo ikaw ang gibistihan. Ug kanus aba kami makakita kanimo nga nagmasakiton o nabilanggo ug amo ikaw ang giduaw. Ug kanila mitubag ang hari nga magaingon. Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo. Nga maingon nga gibuhat ninyo kining ngadto sa usa sa mga labing gagmay ni ining akong mga igsuon. Gibuhat usab ninyo kini kanako. Kinsa mato mga igsuon ni Ginisus may kaigsuonan. Dili man sila si Jose, si Juan, si Santiago. Daghan mga igsuon si Ginisus. Pero ang gisgutan ni mga igsuon, kita nga mga taong gipakamatyan sa atong Kristo na kaigsuonan, kita ang iyang gitawag, giila, nga iyang may igsuon. Mao ka na ikaw, mao ka na ako, kitang tanan nga nagalagat sa Ginoo. Mingon dinhi ang mapulong sa Ginoo. Gibuhat usab ninyo kini kanako. Ang atong pag-atiman, pagpakita og mayong buhat may kaigsuonan ngadto sa mga tao. Bililhod kay atubangan sa Dios. Og dili makawang may kaigsuonan ang atong gibuhat sa mga tao palibot kanato, labi na sa ato mga kaigsuonan. Nakahuna-huna ba mo makaigsuonan sa inyong may igsuon? Unsa may inyong ginuna sa inyong may igsuon?
Doon na ba mo gibuhat? Matod pa di Ginosos may kaigsunan. Sa pagkamatuod, magaingon ako kaninyo. Nga maingon, nga gibuhat ninyo kining ngadto sa usa sa mga labing kagmay niining akong mga igsuon. Gibuhat usab ninyo kini kanako. Ganti sa mga matarong, mao ang ginharian sa Dios. Unya mingon dinhi. Unya ang hari magingon kanila diha siyang wala. Versikulo 41. Mingon dinhi. Pahawa gikan kanako kamong mga ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sayang mga manulunda. Di manunta ang ngayon ang tao nga moadto ni dapita. Dili man ngayon unta ang tao nga matinunglo nga kasunan. Pero tungod sa lang gibuhat. Unsa mingon hindi niya ang podong sa Ginoo. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iya mga manlunda. Kay ako gigutom ug wala ninyo ako pakanaa. Gihaw ug wala ako ninyo paimna. Ako nadumuluong ug wala ako ninyo pasaka. Ako hubo ug wala ninyo bistihi. Ako masakiton og binilanggo og wala ako ninyo duawa. Og motubag usab sila nga managingon. Ginoo, kanus aba kamin makakita kanimo. Nga gigutom og ihaw og nadumuluong o hubo og masakiton o binilanggo og nga wala ikaw namo alagare. Mayong pagutana. Ha? Nagitubag sila. O kanila mutubag siya nga mag-ingon. Sapagkat tinuod mag-ingon ako kaninyo. Nga maingon nga wala ninyo kinibuhata ngadto sa usa sa mga labing gagmay niini wala usab ninyo kinibuhata kanako. Kung dili ta magpakabana sa ato makigsunan. Dili gyud maayo ang atong buhat. Wala kita magapangita sa himaya, sa kadungganan, o sa kinabuhing walay katapusan. Mabitaw sa Juan Kapitulo 4 makigsunan. Mingon diha Apolo sa Dios. Nga kung ikaw maingon, nga ikaw higugma sa Ginoo. Pero wat nimo higugma ang imong igsuon, nga imong makita. Unsaon man nimo paghigugma sa Dios nga wala ni makita, nga wa man ka mahigugma sa imong igsuon nga imong makita. Juan Kapitulo 4 versikulo 20 makigsunan. Mingon tayo higugma tas Ginoo, pero gilabay-labay nato atong isuon. Mingon ang Ginoo, bakakon ka. If you say, I love God. If anyone says, I love God, yet hates his brother, he is a liar. Bakakon ka. For the person who does not love his brother whom he has seen cannot love God whom he has not seen. Amen? Ang atong kalabutan sa matag usa mga kaigsunan mahinungdanon ato bangan sa Dios. Pag tinagdanay sa usag-usa mga kaigsunan. Onya mingon din ang bersikulo 26. Og sila
mamahawa, paingon ngadto sa silot nga dayon, apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhing dayon. Praise the Lord! Amen! Hallelujah! Atong palakpakan ng Ginoo may kaigsunan. Usa kini kahagit nato nga magkinabuhi ta nga matarong may kaigsunan. Pag kinabuhi nga masinugtanon sa kabubuton sa Ginoo. Dili nato supakon ang Ginoo sa atong kinabuhi may kaigsunan. Atong pasidunggan ang Diyos sa atong pagkinabuhi. Kay pinaagi sa atong mga binuhatan, hukman kita sa Diyos. Ang Ginoo may kaigsunan, walay pinalabi. Amen? Roma Kapitulo 2, versikulo 11. Ang Ginoo walay pinalabi. Mabatanon tigulang. Ba? Gwapo o gwapa. Laksot og pangit og dagway. Itong puti. Parehas na tubangan sa Ginoo. Giingon ang polo sa Ginoo. Mahudiyo, mahintil. Walay pinalabi ang Dios. Mahudiyo? Kailatas mahudiyo? Mga pinangga sila mga tao sa Diyos. Pinili sila mga katawan sa Ginoo. Ang mahintil? Mumuhuray ilamig isunan sa mahintil. Ang tanan maayo tuwa sa mahudiyo. Pero mumuhura to. Pero tungod sa kaluoy sa Ginoo may kaigsunan, mahudiyo man tao o mahintil ta. Walay gipalabi ang Diyos. Ang iha ko matarong. Para sa tanan, mahudiyo o dili mahudiyo. Wala may hudiyo na ito din eh. Amen. Wala may hudiyo na ito din eh. Mga hintil tatanan. Pero ang Ginoo walay pinalabi. Matod pa din sa versikulo 9 may kaigsunan. Versikulo 9 sa atong teksto sa Roma, Kapitulo 2, versikulo 9. Okay. Mingo diha ang pulong sa Ginoo. Aduna onyay kagulanan o kasakitan alang sa matag usa ka tawo nga magabuhat og daotan. Alang sa Hudiyo, una sa tanan, ug unya usab alang sa Kristiyanon. Ni adto magabuhat og daotan. Matod pa sa pulong sa Ginoo. Aduna niya kagulanan og kasakitan. Matarong. Versikulo 10 may kaigsunan, mingo din ang pulong sa Ginoo. Apan aduna usab unyay himaya og kadungganan og kalinaw alang sa matag usa ka tawo nga magabuhat og maayo. Alang sa Hudiyo, una sa tanan, ug unya usab alang sa Kristiyanon. Kay ang Dios walay pinalabi. Amen. Matarong ang hukom sa Ginoo. Dili pa man ron anlaw sa paghukom ng isunan, nganong kisamantayan na sa Ginoo. Di ba? Kung nakapatigod mo. We are not facing the judge. Wapat ang mga tubang sa hukmanan. Wapat ang mga tubang o huwis may kaisunan. Nganong kisultian mata na sa Ginoo. Kay dili buot sa Ginoo may kaisunan. Nga doon ni malaglag, mahimperno, muadto sa kalasdanan, sa kasakitan, may kaisunan. Sa tanan ng mga tao, nga iyang gipakamatyan dito sa Krus Kalbaryo. Ang tanan ng mga tao sa kalibutan, gipakamatyan sa atong Ginoong Kristo, may kaisunan. Kitang tanan, recipient ta sa gugma sa Ginoo dito sa Krus Kalbaryo. Gipakamatyan ta niya. Kita,
nga nakaila sa atong Dios. Kita nga naglagad sa Ginoo mga kaigsunan, bililhon kita atubangan sa Dios. Mo nang kita gipasidan ang tadaan mga kaigsunan sa Ginoo. Nga mao kini ang hukom sa Dios kay pantang sa matao. Nagtuota nga kita matarong nga tao mga kaigsunan. I believe nga kitang tanan nagtuota nga kita matarong ta mga tao. Kay kung wa ka magtuo nga matarong ka, dili gid ka paton sa langit. O kanang imong gituuhan nga matarong ka, barugay ka na mga kaigsunan sa iyong pagkinabuhi. Amen? Barugay. Kung ikaw matarong ka, ipakita nga ikaw matarong nga tao. Sa unsang pagi, alagara sa Ginoong Hesus nga matinud-anon sa iyong kinabuhi. Wala na. Bato ni si Kristo sulod sa imong kasing-kasing aron ka mahimong matarong. Gipasidan antas Ginoo. Tungod kay gihigugman ta sa Dios mga kaigsunan. Gipahibalotan ni tanan. Aron ta makapangandam, makapili ta. God is not forcing any one of us. Ang Ginoo wala magpugos sa bisag usak kanato dinhi mga kaigsunan nga atong alagaron ang Ginoo. Wala. We are given the freedom to choose to love God, to serve God, and to reject Him, or to reject Him. Wa ta pugsa sa Ginoo, mga lagad sa Ginoo, mga kaigsunan. Wa mo pugsa. Neither I will never force you to serve God. Dili ko kamo pugson ng mga lagad sa Ginoo, mga kaigsunan. Because serving God is your own decision if you love God. Imo nang katungod, imo nang desisyon ng mga lagad ka sa Ginoo kung nahigugma ka sa Dios. Kung naglantaw ka sa kinabuhing wala katapusan o uban sa Ginoo, dito siya ginharian. Wa pinugsan na ni mga lagad sa Ginoo. Mo na kamo kung mga lagad mo sa Ginoo gusto mo matog langit, pakita sa Ginoo nga kamo. Takos nga mosulod sa ginharian sa Dios. Amen. Dili kay magtiaw-tiaw og lagad sa Ginoo may kisunan. No? Kung ganahan ta, kung ganahan, malagad sa Ginoo. Kung dili ganahan pod, dili pod. Ang akong trabaho din ni Kiksun na maura ang pagwali sa pulong sa Dios. Gagong kamo maminaw og mabuhat sa pulong sa Ginoo, makabaton kamo sa ganti nga kita gana sa Ginoo alang kanimo nga matarong nagalagad sa Dios. So kung dili mo minaw may Kiksunan, wala sa game. Amen. Walay mahimo ang mga magwawali din sa pulpito may Kiksunan, dito sa television, bisan na asan dapita, nga tao magwali. Walay kapuslanan nilang wali kung dili dawaton sa mga igdulungog o sa mga kasing-kasing sa mga tauhan. But we have done our part. Among trabaho, dili pagluwas na Kiksunan, kung dili pagsugilon sa kaluwasan. Maura akong trabaho diri. Pagwali sa pulong sa Dios. Nga unta, kamo nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Mga lagat sa Dios. Aron mabatunan ninyo ang kinabuhing dayon uban sa Ginoo. Nga mo'y ganti ni adto mga tao nagalagat sa Dios, mamataro, mga katawhan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ang mga tao, hukman sila. Sa unsay ilang gibuhat, kung unsa ang ilang nahibalaan. Dili sawa nila mahibali. Sabot tayo Kiksunan. Ang tao hukman, sumala sa ilang gibuhat, sa ilang
nahibalaan. Dili sa wala nila mahibali. Mao nang mingon si Ginisus sa iyang pagministeryo sa pagbali dito sa mga Hudyo. Mingon siya nga, kung wa pa unta mo makadungog sa pulong sa Ginoo, sa mensahe sa Dios, okay ra unta. Kay wa man mo makadungog. Pero karon nga kadungog mo sa pulong sa Ginoo, sa ibabuhat sa Ginoo sa inyo, dili gid mo maka-eskapar. Di mo makapangulipas. Makita mga kasunan, kita nga gipugsan, gipakaon, giatiman, giamuma sa mapulong sa Ginoo. Naana na sa inyo. Amen. Kung inyong buhaton, mayo. Kung dili, sad? Inyong tulubagon sa Ginoo. Dili akong tulubagon. Because I have done my part. Kami magwawalay din himikiksunan. We have done our part. Among gibuhat ang among parte sa pagsugilon sa kamatuoran. Pagsugilon sa pulong sa Dios. Sa unsay angayan sundon ug buhaton sa matao. Nga nag-alagad sa Ginoo. Mao ra among mahimo mga kaigsoonan. Wa may magkulang sa inyo sa pagwarning sa inyo, pagtudlo sa inyo sa pulong sa Dios. Kung namin nakulang kalimaksyonan, Ginoo na. Bahala sa mo. Kung naami, nalaktawan nga among gitudlo sa inyo. Aron mo makaadto sa ginharian sa langit. Kita nga nasayod. Nasayod naman ta. Because this message, ang pulong sa Ginoo may kagsunan, dili kay karon pa ninyo ni madunggi. Gawas niya itong karon pa makasulod simbahan din eh. Mayungon ko nga, di paghapon mo ibang excuse kay nakadungog man mo sa akong gisulti. Ba? Inigawas niyo yung simbahan kung karon pa man mo nakasulod in simbahan. Akong gisulti din may kisang bililhon ka na para sa inyo kinabuhi. Ako sa manubagsad ko sa akong kinabuhi. Kaya may ingon ang puno sa Ginoo lagi nga everyone, so then everyone of us ang matag-usa ka nato magahatag og husay siyang kagalingon ngadto sa Dios. Amen. Kadtong nakaila sa Dios, kadtong nakahibalo sa pulong sa Ginoo makigsunan, nakadungog, nakahibalo. Amen. Kaya makadungog may kiksunan, mahibalo man sila. Gawas taong buang. Kaya taong buang dili makasabot. Bisan makadungog. Amen? Kadtong nakibalo sa pulong sa Dios. Kining kasulatan og sa iyang mga sugo pamalaod iyang kababuton ato maningadunggan makiksunan. Kini sila mga tao nakadungog, nakahibalo, nakasabot sa pulong sa Ginoo. Kung wa man galing makasabot, mingon ko nga, wa ko may paw kung saan ako pagpasabot. Pero sa akong panahon, makiksunan, sa bag-o pa ko sa Ginoo. Sa dihang dili ko makasabot, may ko sa Ginoo, Ginoo pasabta ko. Nangay kong tabang sa balang espiritu makiksunan, nga pasabdon ko niya sa iya mapulong. Aron ko, magmasinugtanon,
subay sa kabubuton sa Dios, sumala sa lagda sa balaang kaslatan ni Kristo. Roma Kapitulo 12, versikulo 47 may kaigsunan. Roma Kapitulo 12, versikulo 40. San Juan Kapitulo 12. San Juan Kapitulo 12, versikulo 47 ngadto sa versikulo 48. Mengo din ang polo sa Dios. San Juan 12. Versikulo 47 o 48. Mengo diha. Kung kinsa ang magapatalinghog sa ako mga sulti og dili magatuman nini. Ako dili maghukom kaniya. Kay ako wala man moanhi aron sa paghukom sa kalibutan, kundi aron sa pagluwas sa kalibutan. Versikulo 48. Ang magasalikway kanako og dili mudawat sa ako mga sulti, siya adunay maghukom. Ang pulong nga akong gikasulti sa ato pa, gisulti niya daan may kaisunan. Amen? Dili ni kaisulti ay pa. Kung dili, gisulti na niya. O kaning gisulti na niya may kaisunan niya din sa balaang kaslatan. Mo nang kinahanglan maminaw tahi kog mao natin pulong sa Ginoo may kaisunan. Mayo din ang magasalikway kanako og dili mo dawat sa akong mga sulti, siya adunay maghukom. Ang pulong nga akong gikasulti, mauun niya ang magahukom kaniya sa kaulahiang mga adlaw. Siguro mga tubang ta sa huwis, may kagsyo mga katubang ta na Ginoong. O niya, pahinumduman ratan niya. Nakibalo ka sa kuan, sa akong gisulti? Nakadungog ka? O, nakadungog man ko. Ginoo, nakadungog ko. O niya, inong ka. Unsa ba yung gibuhat? Sa imong dadunggan. Simple ra kayo pagutana, di ba? Unsa ba yung gibuhat nimo sa imong nabalaan? Unsa ba yung gibuhat sa imong dadunggan? What can you say? Di ba? Nakadungog ka, naibalo ka. Unsa may imong gibuhat? Gituman ba nimo? Gibuhat ba nimo? Ay pabuhat ka nimo o wala? Di ko makibalo o kung sa itubag may kisunan kay wa man ko diha sa inyong kuan. Katungod, inyo man ang katungod. Kadtong wala makadungog, wala makitag Biblia, wala makibalo sa pulong sa Dios. Nahibaw paghapon sila og unsay matarong unsay dili na kaigsunan. Ha? Og sila paghukman. Pinaagi sa ilang kanang gitawag og pinaagi sa ilang konsensya makaigsunan. Kay nahibalo sila kung unsay matarong o unsay dautan. Na sila standard. Ba, kini mga tao nga wa makadungog sa kuan, pulong sa Ginoo, wa masulti. Bisag mga natibo makaigsunan, kadaghanan din sa mga natibo man. Kalayo man sila, wala sila makadungog sa pulong sa Ginoo. Kung mga mata sila makaigsunan, hukman gapon sila. Wa man sila balaod, wala sila makabasag balaod, wala sila makahibalo sa pulong sa Ginoo. Konsensya nila. Konsensya nila. Kailang konsensya,
Mao ni giingon sa pulong sa Ginoo makisura atong gibasa. Dinhi sa atong gibasa. Nga teksto makisunan. Alang konsensya. Magapanghimatuod o magahukom kanila. Naibaw sila o usay mayo o usay matarong labaton. So dili sila makapangulipas mi kisunan. Sumala sa sukaranan. Anaa sila konsensya. Kung unsa gidiktar silang konsensya mi kisunan. Adto sila hukmi sa Ginoo. Managigon sa Roma Kapitulo 2, versikulo 14 o 16 may kiksunan. So, mahingon din hiya mapulo sa Ginoo. 14 nga 16. Kung tuman sa kinaiya sa mahintil nga walay kasuguan, magabuhat sa gimbutan sa kasuguan, nan sila kasuguan na alang sa ilang kaugalingon, bisan wala sila kasuguan. Sila nagapakita nga ang gimbutaan sa kasuguan ay sulat diha sa ilang makasing-kasing. O ang ilang tanlag, usab, magapamatuod ni ini. O ang ilang nagakasumpaki nga hona-hona, magasumbong o tingali, magapangulipas ba kanila. O niya, sa maong adlaw nga sumala sa akong maayong balita pagahukmana sa Dios ang mga tinaguan sa mga tao pinaagi kang Kristo Jesus. Kitang tanan mga kaigsunan, ni ata nahisakop sa usa ka gahig ulo nga kaliwatan. We belong to a stubborn race. A sinful race. Makasasala nga kaliwatan. Kitang tanan. Nabalutaw ko sa'y matarong, pero mo insisirta sa pagbuhat o sayop. Ha? Nabalutaw ko sa'y matarong, pero ngano gasud nga ngano gayon nga mo insistir man ta sa pagbuhat og dili matarong. Why? Because we are stubborn people and sinful people. Ni ata ining ratibing ban na sakop ta ana nga kaliwatan may kaigsunan. Dili ego nga kita mahibalo kung unsay matarong. Dili ego ni mahibaluta nga unsay matarong. Makadungog ta mo nay buhatan ina, mo nay kuan pagkirabing matarong kadungog ta. Dili na ego na kaigsunan. Nga mahibaluta kung unsay matarong. Kinahanglan nga kita mubuhat og matarong. Amen. Kinahanglan ito mo buhat og matarong, may kaigsunan. Ilang kutob itong mahibalo og matarong, unsay matarong. Buhaton na ito ang matarong. Muna'y tinuod. Muna'y kikinahanglan sa Ginoo, may kaigsunan. Matod pa sa sulat ni Jacobo, Santiago, Kapitulo 1, versikulo 22. Mayon diha ang pulong sa Ginoo nga kaigsunan. But be doers of the word and not hearers only, deceiving in ourselves. Kinahanglan nga dili lamang kita igo sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nga kaigsunan. Kung dili ato kining pagbuhaton aron dili kita malimbungan sa atong kaugalingon.
Be doers of the word, and not hearers only. Lang tayo go sa pagpamina, kung dili, kinahanglan buhaton nato ang atong nadunggan. Aron dili ta mailad sa atong kagalingon, dili ta malimbungan sa atong kagalingon. Kini makadungog pero dili mo buhat. Wala ginas galimbungan ran yung kagalingon. Og dili gausik-usik lang yung panahon. Sa pagsulod simbahan, maminaw kunahay sa pulong sa Ginoo, pero paggawas dili buhaton ang ilang nabdungan. Amen? Gausik-usik lang tag panahon, may kasundan ni. Daghamon tatay mahimo dito sa gawas. Magsugod tag alas 8, mahumantag alas 12. Pila ka oras, 4 ka oras. Daghan na ka mabuhatan na sa gawas. Diba? Pero nganong niya man ka din naminaw sa pulong sa Dios, unya dili nimo buhaton ang ipabuhat sa Ginoo sa imo. Gilimbungan nimo imo kagalingon. Mo nang kinahanglan usbon nato makagsunan ang atong batasan. Amen? Usbon nato atong batasan. Ang pagkadungog ta sa ipabuhat sa Ginoo sa ato, buhaton nato. Tungod kay para naman sa atong kayuhan, may kagsunan. Para sa inyong kayuhan. Sa akong kayuhan atong tanan. Kinahanglan maksiptar ta, may kagsunan. Kita napakyasta sa pagbuhat sa sukaranan, sa standard sa Ginoo sa atong pagkinabuhi na kagsunan. Kinahanglan ta mo admitar sa atong kaugalingon nga kita frequently gani. Ba? Kanang sa kanunay, dili man kanunay, di sa mga kuan, sa dili man kanunay, kung dili nunay higayon may kagsunan nga masayop ta. Nga dili ta makatuman sa standard sa Ginoo sa atong pagkinabuhi. Mo nang gikinahanglan ta may kagsunan nga ato nga abitaron sa atong kaugalingon. Karon nga first Sunday, communion nato may kagsunan. Maghisgot man ta sa pagsusi sa atong kaugalingon. Susiyo nato. Na kung nakita nimo ang imong kasaypanan, akseptara. Na ginuulod na ka sa akon, sayop ko. Ba? Nakulangan ko sa pagbuhat sa imong ipabuhat ka nako. I fall short of your standard. Wag yun na ako masunod Ginoo ang imong standard sa pagkinabuhi nga akong pagkasundon. Nga naman, aron kita makadawat sa pasaylo o kayuhan sa atong makalag makigsunan sa atong kinabuhi. We can only be forgiven and healed if we are humble before the eyes of God. Kung kita magpaubos sa atubangan sa mamata sa Ginoo makigsunan, maksipta ta sa atong pagkamasalaypon, sa atong pagkamakasasala, sa atong mga shortcomings, sa atong pagbuhat, shortage, sa standard sa Ginoo nga atong sundon sa atong kinabuhi, pasayloon ta o ayuhon ta sa Ginoo makigsunan. Ang Ginoo nasayod sa matag usa kanato makigsunan. Ang Ginoo nasayod sa matag kasing-kasing sa matag usa kanato makigsunan. Ug hukbanta sumala siya pahukom, pinaagi sa pagkabalaan o sa gugma. We will be judged in a manner consistent with both holiness and love.
Kita man niyo atong kinabuhi nga kisunan. Balaan siya nga Dios. Gusto nga balaan ta. Nahigugma siya nato. Higugma na ko siya. Kayang hukom may kisunan. Dili yun. Mapakyas. May tabo kini hukom may kisunan. O kita gipasidana na sa Ginoo. Sa iyang pagabuhaton sa mga matarong ug sa mga daotan. Magpili ta karon kung asay atong pilion. We know God's judgment. Nasayod na ta sa hukom sa Ginoo. Magpili ta. Asa may gusto nimo. Gandihan ka o silutan ka. That is your choice. Hinaut-untang ang pulong sa Ginoo ang makiksunan. Magapabilin kining labas sa inyo kasing-kasing. Nga mahimo kining challenge, hagit sa inyo kinabuhi makiksunan. Nga unta, mga lagad, tangtanan, nga matiyodaanon sa Ginoo makiksunan. Dili lang kay kamura, ako sa mga lagad sa kong matiyodaanon sa Ginoo. Kay gusto sad ko maatos langit makiksunan. Maora ginay akong pangandoy sa kinabuhi. Akong giampok kanunay sa Ginoo nga Ginoo kung imo naman kaming kuhaon ni Mama Cecil nga unta Ginoo makapuyo kami diha sa imong ginharian sa wala na unyay katapusan nga makasudong sa imong katahong ug sa imong himaya sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Maura ginay akong gipangandoy Ginoo. Wala ko lang gipangandoy di sa kalibutan makisunan. Kaya nagpaabot talag mi og ganaw sa aming kuha sa Ginoo. Wala akong gipangandoy Ginoo sukad pa kaniadto nangandoy nako nga makatus langit. Kay dili ko mga lagad sa Ginoo kung dili ko matug langit makisunan kung ang ako tumong dili langit. Dili ko mga lagad sa Ginoo. Pero tungod kay ang akong tumong sa akong pagalagad sa Ginoo palangit man, mga lagad gid ko hangtod may kinabuhi pa ko makigsunan. Og nangayo kog tabang sa Ginoo, Lord, tabangi lang gid ko sa pagkinabuhi. Uyon sa imong kabubuton. Ha? Pasaylo ako Ginoo kada adlaw, gabi ug buntag may kigsunan ngay pasaylo sa Ginoo, nagpangayo ko sa tabang sa Ginoo. Nga Ginoo, tabangi ko sa pagkinabuhi. Uyon sa imong kabubuton. Kaya kung imo na kong kuhaon, makasunod ko sa imong ginharian, Ginoo. Aleluya. Pila naman lang ka, kuan? Mga adlaw ning nahabilin siya kinabuhi, wa ko mahibalo. Ba? Sunod bulan pohon, paabton ba ko, maabot ang 70. Pero kung dili ko paabton 70, 69 pero ko kutob. Amen? Aleluya. Praise the Lord. Kitang tanan makigsunan. We just don't know what is tomorrow, what lies ahead of us. What am I balo kung unsay naa sa atong ugma? Kuantas Ginoo karon ugma, susunod adlaw, sunod bulan, kuhaon tas Ginoo. Ang importante nga andam ta makikatubang sa hukmanan sa Dios. God bless us all, makigsunan. Atong palakpakan na Ginoo. Adto ta sa atong communion. Yeah. So, nagayong din niya mapulong sa Dios sa 1 Corinto, Kapitulo 11. Kay gikan sa Ginoo na dawat ko ang gihatag ko kaninyo. Gihatag ko sab kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabi sa pagbudhi kaniya, may kuhag tinapay. Og siya nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas og mingon siya. Kini mao ang akong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Sa mga pag-iusab tapos sa panihapon ang kupa gikuha niya og nag-ingon. Kaning kupa mao ang bag-ong pakigsaa diha sa akong dugo.
buhata ninyo kini sa matag inom ninyo ni ini sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo nining tinapay o matag inom ninyo nining kupa. Ginasangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod siya ang pag-anhi. Basta Lord. Tungod sa gugma sa Ginoo kaigsuonan. Iyang gihatag, iyang kinabuhi, alang kanato. Gipaagas niya iyang dugo dito sa cross Calvario makigsunan aron kita makabaton pasayloan sa atong masala ug madugtong kita pag-usab sa atong amahan nga langit nun. Mao na nga importante kayo. Kinahanglan ta makigsunan mo duol sa Ginoo. Ang moduol sa Ginoo makigsunan dili kadyod niya ihiklin, dili na siya sa likway makigsunan. Nga kita nangalagad tas Ginoo, kinahanglan ta moduol sa Ginoo. Kung nakita nato nga nakasala ta sa atong Ginoo sa kataw, mga itagbasaylo sa Ginoo makigsunan. Tungod kay Ginoo nato maluluyon, mapasnayloon, puno sa gugma o kaluoy. Manang mahimutang takos sa pag-ambit nining simbolo sa lawas o dugo sa atong Kristo. Magampo ta. Ginoong Diyos, amahan namo nga langit nun, Ginoo, ning takna sa kabuntagon. Aniya ka Ginoo, mag-aambit sa simbolo sa lawas o dugo sa among Kristo. Ngayang giula dito sa cross Calvario, Ginoo, tungod siyang gugma kanamo. Nga makatauhan ang kinahanglan o kasiguruan kaluwasan sa among mga kalag ug sa mga kinabuhi Ginoo. Himo ang takos matagos sa Ginoo sa pag-ampit niini nga tinapay og niining bino nga ang pagkanon o pagkaimnon Ginoo. Pasayloa kami Ginoo nga makatauhan sa tanan mga kalapasan sa among makasalanan. Buhat batok kanimo Ginoo, batok sa among sigataho, pasayloa kami Ginoo. Himo kaming takos Ginoo ni kabuntagon sa pag-ambit ng simbolo sa lawas o dugo sa among Kristo. Ginoo, amo ikong paslamatan. Ikaw namo among mayo, among pasdunghan. Pinaagi kang Kristo, Ginoo, among manduluwas. Amen og amen. Mag-awit tayo kaigsuonan og ang makomunyon maanhi laman dinhi sa unahan diha sa inyong dapit diin adunay giandam. Makuha lamang makaigsuonan magdugan ta sa pagkomunyon. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo at mabibahagi. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo mag-iisa. Pinayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawan ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay ito ang salo ng bagong tipan. Inumin mo at makibahagi. Ito ang salo ng bagong tipan. Inumin mo at makiisa. Yan ang dugong dumana
Og sa nagkapasalamat na siya, kini ang gipikas-pikas og mingon siya. Kini mao ang akong lawas, nga gipikas-pikas alang kaninyo. Buhaton ninyo kini sa paghandom kanako. Sa mga pagiusap, tapos sa panihapon, ang kupa gikuha niya nga nag-ingon, kining kupa mao ang bag-ong pakigsa diha sa akong dugo. Buhaton ninyo kini sa matag inom ninyo niini sa paghandom kanako. Ang tanan magakaon o magainom sa simbolo sa lawas o dugo sa atong Ginoong Kristo. Atong pasalamatan ang Ginoo atong daygon ng Dios magigson. Hallelujah, O Lord God, daygon ka Ginoo sa walay Yes, katapusan. hallelujah. Salamat kay Kristo sa mugog magkana. Ginoong Dios. Salamat sa mga grasya o kaluoy kanamo Ginoo. Ngayon mo kami gitagan Ginoo. Sa laing kagigunan nga ikaw among malagaran o Dios sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa mga gugma o kaluoy kanamo. Hangtod ng mga adlaw o Diyos, buhi pa kami ng among giatiman, Ama. Ginoo, salamat sa iyong panangin, magragaya sa kinabuhi sa iyong katawhan o Diyos. Nga makabaton sila kalipay, kanunay, sa pagsimba o pagdahig, kanim Ginoo, pagpangita, kanunay, kanimong pag-una sa ilang kinabuhi, Ama. Ginoo, salamat ng tagna sa kamuntago. Ama, ikaw ang simbahon, kanunay, daygon, isa, himay ng pasdunggan sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa mugog makanamo nga walay pag-usab amaham. Salamat sa imong grasya kaluoy. Magragaya kanunay sa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. God bless us all, mga kaisan.